Mayong gabi, mga igsoon. Ablihon tang ato mga balaang kasulatan sa 2 Corinthians chapter 5, verse 17 to 21. 2 Corinthians chapter 5, verses 17 to 21. Busa ko ng tao anaa kang Kristo, siya bag-o ng binuhat. Ang daang mga butang nagpangagi na. Tanawa, ang bag-ong mga butang nahiabot na. Og kining tanan gikan sa Dios nga mao ang nagpasiguli kanamo, ngadto kaniya pinaagi kang Kristo og naghatag kanamo sa buluhaton sa pagpasiguli. Nga mao kini nga diha ang Dios kang Kristo nagpasiguli sa kalibutan ngadto sa iyang kaugalingon sa walay pag-isip batok kanila sa ilang kalapasan og nagpiyal kanamo sa balita sa pagpasiguli. Busa kami mga tinugyanan nga pinadala ni Kristo nga pinaagi kanamo ang Dios nga nagahimo sa iyang paghangyo kaninyo tungod kang Kristo nangamuyo kami kaninyo magpasiguli kamo ngadto sa Dios. Tungod kanato siya nga wala makasinati og sala gihimo niya nga sala aron diha kaniya kita mahimong pagkamatarong nga anaa sa Dios. Mao kini ang pulong sa Dios. O atong giuluhan kini maong mensahiya pagkabililhon sa pagpasiguli. Pagkabililhon sa pagpasiguli. Kampo ta mo igsoon. Langit no namo Amahan, salamat sa imong pulong karon nga niagyud kami diha sa kagawasan sa pag-abli ni sama sa imong pag-abli sa among mata kasing-kasing. Hinaot pa nga balang espiritu maoy maggiya kanamo, magtultol sa kamatuoran, magpasabot sa espirituhan ng pulong kay tungod dili kini masabtan sa pinaagi sa unod kundi sa espirituhan na lamang. Panalangin ni kining imong pulong sa among mga kasing-kasing Ginoo. Sa ngalan ni Kristo. Amen. Ang samin o ang itlog kung kini mabuak dili na mahimong mabalik ni sa iyang original. Mabalik man gani apan dili nagyud kini magamit og eksakto kay daghan na kayong liki. Naway liking mga butang o gubaong nga mabutang nga magamit sa eksaktong paggamit. Mao sabang tao sa diha nga mahulog sa sala, ang tibuok niyang pagkatao, ang tibuok niyang persona gikan sa iyang uluhan ngadto sa tiilan sa kalag naguba kini. Naguba kini tungod sa sala. Daghang mga tawo naning kamot nga mabalik ang ilang daang o ang ilang original nga pagkatao apan walay tao makabuhat niini. Kung ila man gali kining i-form o balik apan dili na gyud kasaligan nga kini makahimo pa sa pagkahimaya sa Dios. So, wala sa plano sa Dios ng tao iyang luwason aron mabalik siya sa iyang daan nga pagkatao. Wala na sa plano sa Dios. Guba, liki, daghang daot ang atong daang pagkatao tungod sa sala apan kita iyang bag-uhan og kasing-kasing, bag-uhan og kalag, bag-uhan og panghunahuna og kaakuan apan dili na mobalik tong nakamingagi. Kun dili nagaingon ang atong teksto sa verse 17, kung ang tao anak ang Kristo siya bag-o ng binuhat, wala na ang daang mga butang nagpangagi na, tanawa ang bag-ong mga butang nahiabot na. Apan may katuyuan sa Ginoo nga ang tao mabalik gyud. Kung tawag ni sa Biblia, pagpasiguli. Ang pagpasiguli sa literal nga kahulugan mao ang ibalik ang maayong relasyon taliwala sa duha ka magkaaway. O di gali pagbag-o gikan sa usa ka guba nga kahimtang sa uban. Sa ato pa pagtangtang sa tanang pagdumot
og ibalik nga walay ibiling babag sa pagkahiusa og kalinaw. Mao ni pagpasiguli taliwala nato nga tao og sa Dios. Bisan pa sa mga Kristohanon naagyod ang pagkaguba sa ang atong fellowship sa Dios, dili ang atong relationship with God. Nanginahanlan ta og piho nga mga butang nga mahitabo sa atong kinabuhi aron kita dunay kasiguruhan nga kita nay sa uli na diha sa Ginoo. Tinuod nga ang pagpasiguli mao ang kaluwasan nga mahitabo sa atong daang pagkatao ug kaluwasan sa atong presente nga relasyon sa Dios. So aron kita maluwas o mapagpasig-uli kita, kinahanglan doon natay tulo ka kinahanglan may baluan bahin sa pagpasig-uli. Primero, kinahanglan ang pagpasig-uli masinati nato ang maong milagro. Kaya ang pagpasig-uli mga igsuon, dili kini mahimo sa tao, kundi kini lihok og milagro sa Dios. Tanawa ang bersikulo 18. O kining tanan gikan sa Dios nga mao ang nagpasiguli kanamo ngadto kaniya pinaagi kang Kristo og naghatag kanamo sa buluhaton sa pagpasiguli. Primerong sinultihan diha kining tanan gikan sa Dios. So busa usa ka milagro nga kini gisugdan sa Dios, dili ang tao mo'y nagsugod sa pagpasiguli. Kay tungod way kahimuan ng tao, way relihiyon, way binuhatang maayo, ang makasugod og pagpasiguli sa Dios gawas sa buhat lang sa Dios. Kini tanan gikan sa Dios. So busa ang Dios maoy nakighusay kanato sa iyang kagulingon, pinaagi kang Kristo. Si Kristo ang miangkon sa tanang natong pagkadaotan, sa tanan natong mga pagkaliki, pagkabuong, pagkabuak sa atong relasyon sa Dios. Siya mo'y naghatag sa iyang kagalingon aron kita may balik diha kaniya. O kiniusab, niingon si Pablo, mao po'y naghatag kanamo sa buluhaton sa pagpasiguli. So kining pagpasiguli makita ni sa atong kinabuhi diha sa atong kabag-uhan. Mao ni timaan nga naagyud ta diha naibalik na o na-reconcile na diha sa atong Ginoo. So kining reconciliation usa ni kabuhat nga milagro sa Dios nga atong masinati personal nato. So dili lang kita musulti nga Ginoo kinahanglan gyud do natay relationship with God through Christ nga maoy miangkon sa atong mga sala. Ikaduha, kinahanglan ang pagpasiguli madawat God o madayag ang mensahe diha kanato o gikan kanato ngadto uban sa mga tao. Atong basahon ang bersikulo 18 ngadto 19. Nagaingon di sa 18. Og kining tanan gikan sa Dios nga mao ang nagpasiguli kanamo ngadto kaniya pinaagi kang Kristo og naghatag kanamo sa buluhaton sa pagpasiguli. Ang Dios pinagi kang Kristo mo'y naghatag kanamo, mingon si Pablo, kanato nga mga alagad, sa buluhaton nga pagpasiguli. Dito sa 19, nagaingon, nga mao kini nga diha sa Dios kang Kristo, nagpasiguli sa kalibutan ngadto sa iyang kaugalingon, sa walay pag-isip bato kanila sa ilang kalapasan. O nagpiyal kanamo sa balita sa pagpasiguli. Dili lang ka ang Dios may naghatag kanato og buluhaton sa pagpasiguli, mao siya ang nagpiyal kanato diha sa balita sa pagpasiguli. So ang Dios maoy naghatag, nagpiyal kanato sa balita sa pagpasiguli. Dili lamang kanato ngadto sa iya, kundi kanato ngadto sa uban. So kining maayong balita sa pagpasiguli, may igsuon, nahibalutay ni. Mao kini ang kaluoy ni Kristo. Kaluoy ni Kristo maoy miangkon sa atong guba nga
pagkatao diha tubangan ni Kristo sa tubangan sa pinaagi sa iyang kamatayon, siya miangkon sa silot sa pagkaguba sa atong pagkatao. Balik ko nato ang 2 Korinto 5:14 nagaingon, kay ang gugma ni Kristo nagapugong kanamo, kay kami naghunahunaman nga may usa nga nagpakamatay alang sa tanan, busa ang tanan nangamatay diay. Tiyaw na, tungod sa usa ka sala nangamatay ang tanan, apan tungod sa gugma ug kaluoy ni Kristo, mao kini ang naghatag kanato og mensahe diha sa pagpasiguli. Ang mensahe diha sa pagpasiguli mao ang iyang kamatayon sa krus, ang iyang pag-anto sa krus. Nagaingon ang bersikulo 15, kung atong basahon, og siya namatay alang sa tanan, aron sila nga mga buhi magkinabuhi dili na alang sa ilang kaugalingon, kundi alang kaniya nga namatay og nabanhaw tungod kaniya. Unsay gisulti diha? Dili lamang sa kaluoy ni Kristo, kundi ang iyang pagkamatay sa krus nga kita iyang gidala ngadto kauban kaniya. Siya namatay, siya nabanhaw alang sa mga tao. Og siya usab nabanhaw dia sa bag-ong kitang tanan, nabanhaw sa bag-ong pagpanginabuhi kay tungod kita gikamatyan ni Kristo sa daan natong kinabuhi. So kining atong kinabuhi karon nata diha sa pagpakabalaan. Buot pasabot nga ang atong kinabuhi dili na sa atong kaugalingon kundi alang kang Kristo. Mao kana pagpakabalaan nato kang Kristo. Tanabasahon nato ang 15. Og siya namatay alang sa tanan aron sila nga mga buhi magkinabuhi dili na alang sa ilang kaugalingon kundi ngadto kang Kristo. Balaan ta diha alang kang Kristo. Magkinabuhi kita dili na sa atong kaugalingon kundi alang sa kaymayan ni Kristo. So ang pagpasiguli mga igsoon usa kini ka milagro nga atong masinati. Gikan diya sa usa ka mensahe nga gidayag kanato nga kita usab magadan-ag ngadto sa uban. Ikatulo, angay natong masayran, kinahanglan natong masayran nga ang pagpasiguli usa ni ka milagro nga atong masinati, usa kini ka mensahe nga ipadayag kanato. Og ikatulo, usa ni ka ministeryo nga atong nadawat og ihatag sa uban. Usa ni ka ministeryo nga atong nadawat. Bersikulo 18, 2 Corinthians 5 verse 18. Og kining tanan gikan sa Dios nga mao ang nagpasiguli kanamo ngadto kaniya pinaagi kang Kristo og naghatag kanamo sa buluhaton sa pagpasiguli. Usa kini ka ministeryo nga gihatag. Ang maayong balita alang sa pagpasiguli sa uban. So Dios ang naghatag kanamo og buluhaton sa pagpasiguli. Busa kinahanglan isangyaw nato kining maong buluhatuna, kining ministeryohan sa pagpasiguli. Kinahanglang isangyaw ning ministeryoha maigsoon. Duha ka pamaagi sa pagsangyaw nini. Primero, evangelism. Pagbuot pasabot evangelism na kinahanglan may baw-an sa mga katawhan ang ilang kaluwasan diha lamang kang Kristo. Ikaduha, edification. Nga kadtong mga nangahuyang nga laglag tungod sa sala nga mga Kristohanon silang dasigon sa pagpasiguli sa Dios. O ikatulo mao ang pagpasiguli sa matag usa ka Kristohanon nga mawag yun ang mga bingkil-bingkil diha. So primero atong tan-awon diha sa evangelism nga kinahanglan kitang tanang kitang nasauli na diha kang Kristo, nga na-reconcile kay Kristo, kitang tanang nga naluwas kang Kristo, ato kining trabaho nga magministeryo ta sa uban. Nga atong isangyaw ang pagpasiguli sa tao ngadto sa Dios. Basahon nato ang 2 Corinthians 5:20 nagaingon, busa kami mga tinugyan nga pinadala ni Kristo
nga pinaagi kanamo ang Dios nagahimo sa iyang paghangyo kaninyo. Tungod kang Kristo nangamuyo kami kaninyo, magpasiguli kamo ngadto sa Dios. Atong tagsa-tagsauning bersikulo ha. Dako kay ni og kaalam, grasyang kaalam. Primero, miingon din si Pablo, labot kitang mga alagad. Busa kami mga tinugyan. Kita nga iyang giluwas. Tinugyanan ta nga gipadala ni Kristo og pinaagi ni ining atong ministeryo. Ang Dios ang magahimo og panghangyo sa mga tao samtang kita magsaysay diha, mag-share. Atong i-share ang ebanghelyo sa mga tao sa pagkatinuod ang Ginoo maoy naghangyo sa ilang kasing-kasing og sa ilang mga nahuna. Ambot pasabot, ang Ginoo maoy nag-andam sa tao. Nag-andam sa ilang kasing-kasing, nag-andam sa ilang kalag, nag-andam sa ilang pangutukan, nag-andam sa ilang panlihog pagsabot. Ang Ginoo mao nay grasya sa Dios diha, maoy nag-prepare pinaagi sa gahom sa espiritu kadtong tawhana nga imong giandam, imong giampuan dito sa imong balay nga imong asiringan sa maong gospel. Giandam sa Dios kana ang iyang kasing-kasing, ang iyang kalag, ang iyang pangunahuna, ang iyang pagsabot. Aron kadtong giandam nimong mensahe usab gikan sa pulong sa Dios nga imong isangyaw kaniya muhaom sa iyang kinabuhi. May tabo gyud ang maong born again experience. Ang kapanganakan o pagkaanak og usab og masabta na nila ang pulong og musalig sila diha kang Kristo. So sa atong pagsangyaw, mga igsuon diha sa evangelism, ang Ginoo, ang Dios mao'y nag-prepare sa ilang kinabuhi, sa ilang kasing-kasing, og siya po nag-prepare sa atong kasing-kasing og unsay i-share kaniya aron muhaom kanang duha og mahitabo gyud ang iyang kaluwasan. So tanawa, ang Dios mo'y nag-prepare, mo'y naghangyo sa mga tao apan pinaagi sa atong pagpangamuyo, sa atong pag-share, sa atong pagsangyaw, gamiton sa Dios karon muhaom katong iyang paghangyo sa kinabuhi niadtong tawhana aron siya magpasiguli ngadto kaniya og naag gyud ang kaluwasan. Muna importante kaayo maigsuon, ayo kahadlok kung ikaw mag-share og gospel, mag-share sa mga tao, bisan pag itong mga tao nga yagaon o binuang ang ilang pagsabot sa pulong sa Dios, ayaw kahadlok, ayaw kaulaw, nga naman. Kay tungod kung ang Ginoo mo ay nag-prepare sa iyong kasing-kasing, siya po maoy muhaom dito sa imong pinulungan nga pulong sa iyang kinabuhi og may tabo ang kabubuton sa Ginoo. Nagyon ang kaluwasan. Ikaduha ngadto sa edification sa atong mga isig ka tao, isig ka Kristohanon, atong igsuon. Dunay bingkil-bingkil o digali duna sila sala batok sa Dios. Kita usab, maupoy magsangyaw kanilang pagpasiguli sa usag-usa ug ngadto sa Dios. Mao lang gihapon. I-prepare lang gihapon sa Dios kadtong iyang kasing-kasing aron sa pag-abot nimo, pag-share nimo haom dito. Maablihan ang iyang mga mata, maghinulso siya di sa kasing-kasing, modawat siya diha. Makita nimo nga doon na siya pagluha, doon na siya kaguol, doon na siya kalipay. Kay tungod giandam sa Dios ang iyang kasing-kasing aron katong imong isulti nga pulong sa Dios muhaom sa iyang kinahanglanon og mahitabo nga siya gyud ma-edify. Mao nang ang isig ka igsuon nga dunay bingkil sa isod ka igsuon pinaagi sa imong pagsangyaw kanila mahihaom katong pulunga og naagyod ang reconciliation. So busa, wala ta makaibalog sa iliyok sa Dios. Giunsa sa Dios apan kay baluta nga sa diha sa atong pagsangyaw, siya may nagsugo kanato isangyaw kini sa tanan. Dili lang sa mga magtotoo, kundi sa dili magtotoo, isangyaw kay siya maoy mulihok niini. Siya ang mulihok sa pagpasiguli apan kita mo'y mo trabaho diha sa pagbuhat nga isangyaw ang pagpasiguli.
So maigsuon, ihatag nato kining maong ministeryo sa uban. Usa ka dakong example sa reconciliation ang prodigal son. Why nagsangyaw sa prodigal son aron siya makaamgo sa iyang sala nga siya mibiya sa iyang mahigugmaong amahan. Aron siya magkinabuhi og greediness, iyang gikuha ang iyang mana aron iyang igasto sa tanang pamaagi. Apan unsay nahitabo nganong nakaamgo siya kay tungod ang circumstansya, ang providensya, ang panghitabo sa iyang atubangan mooy nagwali sa iyang kasing-kasing gigamit sa Dios. Unsa man kadtong mga baboy, ang mga baboy na kaligutan naman sa mga Hudyo, apan didto siya sa gidala sa Dios aron makakita siya nga siya dili na gyud siya usa ka Hudyo kundi usa ka makasalanong Hudyo nga angay lang gyud sa mga baboy. O niya gusto siya mokaon sa pagkaon sa baboy, why mo hatag kaniya? Mautoy naka-convict kaniya nga siya usa ka anak sa usa ka mahal nga mapagmahal. Apan siya, usa siya ka greedy, usa siya ka covetous, usa ka sa self-centered, maoy nagwali kaniya, busa miingon siya kung galingon mo, balik siya siyang amahan, o muangkon siya, amahan ako nakasala sa langit o kanimo, kay tungod sa akong pagkamakasalanon. Usay nahitabo, pag-abot niya ngadto, ang amahan dugay nang naghuwat, layo pagali siya, nagdupa ng iyang amahan, gitagbo siya, gigako siya. Kay tungod sa gugma, kay tungod ang kasing-kasing sa amahan, mao ang kasing-kasing sa reconciliation. Busa igsuon, higala, tingalig ikaw, mao ka nang istoryahan karon sa Dios. Tingalig naghangyo ang Dios karon sa imong kasing-kasing, giablihan ang imong unahuna aron masabot nimo og katong pulong nga imong nadunog karon muhaom diha. Akong pangutana, kinahanglan ba nga ikaw ipagsiguli sa Dios? Tingalig karon na. Di man abli gyud ang braso sa Dios alang kanimo. O ikaw po digsoon, kinahanglan ba ipagsiguli ka sa Dios o kauban sa ubang magtotoo, kinahanglan ba dunay natoy usa nga mangayog pasaylong mo angkon sa sala? Kay maunay mensahe sa pagpasiguli ang pag-angkon nga makasasala. O ikaw po digsuon nga wala kay kabingkil sa uban, makaingon kang ikaw maoy doon na kay limpyong konsensya sa Dios, kay nangalagad ka sa Dios. Apan ang akong pangutana, aktibo ba sa imong kinabuhi ning ministeryo sa pagpasiguli? Imo ba nang gibuhat? Gipasagdan ba nimo ang uban? Nagkawindang-windang ang kinabuhi? Napasagdan ba ang imong mga higala, imong anak, imong tatay nga karon mibiya na diha sa pagsalig sa Dios? Himuan ning ministeryo kay tungod ikaw gitugyanan sa Dios. Tinugyanan ka. Giatagan ka ning ministeryo o gamita kini isangyaw ang mayong balita. Ayaw kadlok nga naman. Kay tungod sa imong pagpangandam lang sa pag-ampo nga imong sangyawan ng tawhana, ang Dios may nag-una sa pag-prepare sa iyang kinabuhi aron kadtong imong pinulungan nga gikan sa pulong sa Dios, matinud-anon imong gitun-an mao'y muhaom sa iyang kinahanglanon og mahitabo gyud ang pagkabilinhon sa pagpasiguli. Mao kini ang pulong sa Dios. Pagampo ta maigsoon. Salamat Lord nining imong mga pulong. Kita namo Lord kung sa kabilinhon gyud ang pagpasiguli. Primero sa among kinabuhi, dili na kami mga hinukman. Daghaming liki, Lord, daghaming kayong liki. Apan salamat na niliki kay tungod mo'y nagpahinog namo nga wa mi angay gyud ikapasigarbo kanimo. Imperfect min pagkatao. Apan ang among pagwali, ang among pagsangyaw sa pulong perfect gyud na Lord. Na imong buhaton ang imong giandam pinaagi sa pulong nga imong giandam aron muhaom sa kinabuhi nadtong tigpaminaw. Hinaot pa Lord nga kami maging may mong aktibo diha sa maong buluhaton, maong ministeryo sa pagpasiguli. Salamat Lord, in Jesus' name. Amen.